Okay, magluto na po tag itlog karong buntag kay maong atong isuwa sa pamahaw. Lami kay ning itlog mga kasimod. Upat lang kabog atong lutoon karon. Lang sa atong pamahaw kay naa pa man tay sudan nga lain. Katong inununan nga bahaw. Mao na siya mga kasimod. Timplahan dayo butangan dayo gamayng asin. Gamay lang asin. Bisan bitsinan dayo kuan tik-tik sa diwindi. O kayon dayon ang lamian ang atong itlog nga gitawag og scramble egg. Ukay lang yun. Ukay. Bawd nga di oy. Sus, wala nihilo na tanan. Nya, luto na po ang atong linungag nga kanon. Okay lang luto na atong kanon. Ito na yung haonon. Butang ni nato dari sa ubuan. Isunod kaning sunad ang kaha. Magluto tag itlog. Ato niluto ng itlog kanin siya. Nga natong kaha og mantika. Saktong mantika para sa atong itlog. Okay. Gamay lang kana. Yan. Okay yan. Nga. Kani ato ni haluon og maay. Lunod. Tungon kay para lamig kayo ang atong itlog. Okay, dara. Ito na ukayon. Ukayon yung mga simod. Ano itong nindot ipamahaw ka ng itlog. Buntag ra itong video kada pamahaw kayo. Ang duty man ta. Every morning lang kita mag vlog ano nga itong siyempre atong balihon. Balihon nato sa para dili mabalance ang iyang pagluto. Oops. Ayan. Mayong kabali mga kasimod. Mura og cake nga chupon ang style. Ano na pag mga kasimod. Okay ba? Ano itong itlog mga kasimod. Murag pormag pizza. Dami kayo ng mga kasimod ha. Pagas na mga bahaw na mga kasimod. Okay. Ano na itong desod. Ang kauno na yata ay. Kauno na ito mga kasimod ha. Okay. Kira. Okay. So, muna na mga kasimod ang final. Ready to eat. Kani atong i-sit aside. Kanya ang bahaw diri nga inununan. Atong initon. Init lang. Wala ni mabidyohi. Kagabi na niluto. Taka lugar o video panihapon kay apoy na guys sa work kana diya lutoon inito na nato diya mga kasimod. Okay, paboton nato nga mubukal siya gabay mga kasimod. Gara suda ni atong tanaw ni unsa ni uy bahaw mamahaw mahaw ha. Tapan ni nato diri ang kanon nga bag-og luto. Dira. Basta na. Alang sa pamahaw. Dira. Atong titibawon ri ang atong inunanan og mukin na ba ni siya. Oops. Okay na ni. Okay na ni. All right. Ano? Yan ay. Yeah? Oh, okay na. Whoops. Yan na. Plaster ni nato diri sa lamesa. Okay, mamahaw na si Milros nga maldita. Kana, mao na siya Milros. Maldita kay namo naw nga. Mana siya
Mao ni atong pamahaw. Inununan, pahaw, bagong lutong kanon. Yan. Nya, napamantay sobra diri nga kinilaw gabi eh. Kung tanaw na pa ba ni sa rep ko baka ni mubagtok. Isda ni. Diri. Aldi ara. Whoops. Ito ni kwao ng atong bahaw nga sudan. Kinilaw. Mao ni siya mga kasimon. Bahaw nga kinilaw. Kinilaw nga isda nga bulboron. Mao ni siya mga kasimon. Ato ning pasipad ag kaon karong kinilaw niyo. Pero nagbugnaw, init man sa dang kanon. Mao na siya mga kasimon. Mayong bunta kaninyo, mamahaw ta ninyo mga kasimon. Let's go. Plastada na ta. Okay. Ngaon na ta mga kasimon. Pirahan na nato kaon mga kasimon. Atong mukbang karong sayong kabuntagon. O diara, kinilaw. Muli, kinilaw. Itlog. Scramble egg. Napahak na lagi, pahak ni Milros. Ya. Mahong galing itlog ka. Maglami ng itlog da. Ya? May tagsus? Dami pa sunod. Kinilawng pamahaw. Pamahawng kinilaw. Di balira. Pas-pasan na ni kaon mga kasimot. Balista. Yuk. Asa raw ang kape? May kape ba? Wala may soda ay. Inan dia. Sa banatan. Inununan. Imasaan tag sabaw. Imasaan tanan. Imasaan tanig sabaw natong kanon aron lami-lami yun. Kinilaw. Itlog. Ano? Itlog. Hindi na. Inununan. Inununan.
Agad mo pa mamahaw da. Mamahaw ta. Oh, ini nga eh. Kana pong hingit. Kinilaw. Pinaganahan ako sa kinilaw kaning daghag lamas. Daghag mga dekorasyon sa kinilaw ba kung nahong din nila. Kani siya. Kamatis, luya, dahunan, bombay. Ano siya ang timplada. Yeah. Halang kayong suka. Suka sa lubi. No? Suka, tuba. Bukog na lang. Ito nito na ba eh. Butang na dito sa kanon eh. Busog na si Uka. Ako ni tilokon mga kasunod. Kay doon ay panultihon niya. Ang isang butil ng palay ay katumbas ng isang sakong singot ng magsasaka. Ito ang mga kasimad. Kaya ubusin natin hanggang sa kahuli-hulihan ng walang matitira. Kundi ang ito na lang, buto ng isda. Yan. Okay ba? Easy ni ambak man. Maing kasawd. Okay? That's it mga kasimad. Mayong adlaw, mayong buntag sa tanan naka-follow and naka-subscribe.